Kita gisilbato niya pero na siya ano.
Bilis at siguro siya siya. Maginarang rasa? Ano ba? Ano kung pwede mo naman yun? Nasa siya. Atlan man ang nainiaging skip. Yata! Pero wala siya sa ubo sa kanang naski. Yaba! Sus na fail ko lang yapon ng shockwave. Nalisang yung niday pagit bayot anak ni adili anak ni Dina. Oo anak ni Dina. Nagot kis Dina. Baka na makanan niya sa tatay rice.
siya kay uban na siya. Sermonan mo sa tanap. Happy New Year. Kato lagi. Pagkatagda eh. Pagkanang tandad mo. Dili exact words sa verbatim pero inana bang thought ba? Kaya mga kanang sabi imong negativity kay what? Overwhelming overwhelmingly toxic. Pasagdaan na lang ka. Bahala na ka niya. Oh, hirap. Siyempre, kung saan mo din siya. Hello. Lain siya kayo. All day, complain ka. Fuck is wrong with you? Okay, di ba? Dili siya dako. Dong, kanang tawagin. Okay, istorya daw ko na yung doktora ako. Sister, doktora lost. Pagkada. Yan. Kapoy. Style. Ito si... Ikaw, saka siya sa taas. Ikaw, yan. Ikaw, abot ang... Yan sa utan naman eh. Pagsaka niya. Ako sa di matagda. Ay. Okay. So pag naog niya, dito siya sa gawas. There was pare. Anday, wasa siya tags. Okay. Alay na siya sa niya. Nang hilak na ka na. Pinana ba ka lang patungkon dyan ka ba? Gusto ako na may alam.
Ah, obviously lang kita siya kay pagdaog na ko, wala naman siya sa rice cooker. Na naman siya si Bobo sa katong pan ba giluto ni Emma o ano ni katong bitter gourd? Bitter gourd yun. Ang palaya. Palaya. So obviously, iya gitong giuting kay. Ang gani. What do you mean? Ang pasta ko niya kan iya naman gikuog dito. Wala dito niya kan. Basta yung nana, iya nang isagol o na di. Kuha na niya ko ng apay. Shing again. It's a new year. Happy New Year. I love you. Nakilig ang buhang. Abi kay Mariah Carey whenever you pull man. Ayaw ko na ninyo nga. May vehicle. Take man ninyong risk sa kinabuhi sa iyong anak. Diba? Or at least smart siya. Madaplin siya sa dunya. Tulinas ba? Kinta. That's why di ka kinta. Mga filler sa kika. Kwarta siguro pasabot 4th year. Kinta is 5th.
nana gid na siya sa una siya sing. Kaya madama gid na siya. Na sensitive po na ganun. Ay, yan ay. Man mo daw ang tanan. Ma'am, stay ka lang ba? Bantay ka kada abot na po dito sa ibabaw niya kay mo break. Stay nga na mo break pero may. Sana ako daw bata. Sana siya. Mao ba? Mga na gid siya. Nalagay po limunak tayo. Pakiglampa man mo ka. Iyatas buo nga. Dili ba? Tapat gid siya ni Kaman. Pusok dagan pusok siya. Iyata. Ikaw lang siya lumbaan ako, brad. Gamay na mo makita.